Maayong buntag. Kuan deron, adlawng Domingo, moadto day mi sa Purok, sa amang Purok Banaba, Sitio Banaba 5C. Kay na ako na yung gipanghatag ng mga alcohol, bioderm, mga mask. So moadto mi. Sundi ang akong mga videos. Bye-bye. Wala. Rimit sa 200 ang gabi. Naglakaw na mi. Hi. Hi. Ato na mi sa Purok. Yaya. Kita mag-5. Kita mag-5. Pag kita mag-5 lang po ni. Salig 5. Lakaw na mi sa karsada, guys. Mga igsoon. Sa baa man na niya. Oy, apa si mas? Wala kay mas. Kulit, dakpan dito. Gay ko, gamay lang. Nga, walang hatag. Bayis kantin. Bayis kantin. Katulog ka kung ilong aning ko ando. Masa. Kuhan lang pang gabi. Di mama di, kuhan lang di. Asa mo? Ayuda. Dito sa langit, oh. Dusira lagi. Mana mo, sis? Bali ang mga sabaan mo daw. Bali ang mga kuan. Si bakal. Ganahan ko sa kay bagda. Amo, oo, dito na. Mama, kapapa. Jud. Mo ni among kuan sa Purok. Ang 31 April. Mami ko no, mami. Hi, mga igsoon. Naabot na day ay may di ay. Ganihari, bago-bago pa min naabot. Na pa, alimuot pa kayo. So, mao din ni ang among giadto day. Mao ni ang ilang gihatag dito sa Purok nga fish shield. Mao na siya. Hindot kayo. Mao na siya, guys. Fish shield sa pangkuan. Iwas COVID. Fish shield og kaning disposable mask. Wa pa dyan siya kwain, no? Hi, guys! Mano siya? Mas usa ka karton, bioderm, nahatag ko sila bioderm, og last but not the least, ang dako nga alcohol. Mao nilang gihatag nga alcohol. Wa jud siya abli. So duha day kabuk ang among kuan. So ako aning husband ang usa. Violet, my favorite color. So salamat kaayo City of Naga sa inyong gipanghatag nga mga hinani. So salamat.